Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o karon ito na po i-upload ato ang Palamay Drama Compilation Part 117. Ug di na to dugayon, magbasa ta sa atong mga comments katong last na to nga gi-upload nga Part 116. Atong basahon nga first comment si Dilsam99. Hi Sir Idol, salamat pirmi maayong hapon diha. Duha na gyud ka adlaw na ko paabot sa imong upload. Maura gayud ni akong kalipay makalingaw paminaw sa imong drama. Full support ko nimo Sir Idol. God bless always and family. First comment to ni si Dilsam99 no. Salamat kanimo Dilsam99. Ang ikaduhang comment ni Dilsam99. Sir Idol, ka-earpods ko kay while nagtrabaho ko padayon pud paminaw walay laing makadungog ako lang. Salamat sa pag-upload pirmi makawala sa stress. Usbo na ko Dilsam99. Salamat jud no sa imong kanunay nga pagpaminaw sa ato ang Palamay Drama. Si Mirna Urban, Idol, salamat jud sa kanunay paglingaw namo, mawala jud among stress, mao nagpasalamat jud ko nimo. Salamat kanimo Mirna Urban sa pirmi pud nimo pagpaminaw sa ato ang mga drama. Si Arlene Berlin, lingaw na pod mi Idol sa imong new upload, maura ni among lingaw taon. Salamat di kanimo diha Arlene Berlin. Si Oscar Abidog, salamat sa Idol. Salamat jud kanimo Oscar Abedog no, naadjud ka ga sunod pirmi ug paminaw sa ato ang mga drama. Salamat kay sa imo diha Oscar Abedog. Kaduang comment ni Oscar Abedog, makalingaw na sad ko sa mga balak ani Idol kay super na kayo ang imong mga listeners dol, makalingaw na sad kayo. Salamat no Oscar Abedog. Si Ma'am Balbina Tapales, thank you sa new upload nimo sir. Bisan ulis busy ko pirmi pero na ako'y time nga gahin sa imong pag-comment pirmi jud o God bless you always sir. Salamat kanimo diha Ma'am Balbina Tapales nga baski busy ka gigahinan jud nimo panahon no nga maka-comment ka. Salamat jud kay sa imo diha Ma'am Balbina Tapales. Si Marlon Royo, nindot mga drama ni Idol. Salamat diha kanimo Marlon. Nanasad ka no gapaminaw diha sa bye-bye. Salamat diha nimo no Marlon Royo. Si Virgilio Balanay, salamat Idol sa kanunay pagbasa sa akong pangalan. Di pa nasad ko sa paminaw sa new upload. Giganahan ko sa imong bag-o nga drama. God bless na lang nimo Dol. Salamat po kanimo diha no Virgilio Balanay diha sa Surigao Sur. Salamat kay sa imo ha sa imong pagpaminaw pirmi no Virgilio Balanay. Si Dayan Baler, salamat Idol. Salamat po nimo diha Dayan Baler nga nasad ka pirmi no ga paminaw sa atong mga drama. Si Catherine Sulit, di mapugnan ang katawa Idol basta palimiay nga drama. O jud no kay kini atong drama makalingaw jud tinuod no. Si Ram Rico, nalipay gayud ko Idol sa imong mga drama, pirmi ko naminaw sukad sa una hangtod karon. Dili lang ko mag-comment. Salamat dai kanimo Ram Rico no sa imong kanunay nga pagpaminaw no. Sa una pa dai nga paminaw sa ato si Ram Rico. Salamat jud sa imo Ram Rico sa imong pagsunod ug pagpirmi pagpaminaw sa ato ang mga drama. Si Gina Carmen, kini nindutan nga drama akong pamadunggan ang imuha gayud Idol nga drama makatawa jud tag kalit hasta jud lingawa. Salamat kay kanimo diha no Gina Carmen sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Kati Bando, okay kay Sir Idol, nice drama. Salamat di kanimo Kati Bando sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Alpi Lucina, salamat Idol, padayon ng danahan kayo ni sa Palamay Drama. O jud no, kini atong Palamay Drama daghan jud ganahan sa tuwa. Dili para sa handumanan no, gamay ra kay gapaminaw sa ato ang handumanan. Salamat di kanimo Alpi Lucina sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa ato ang mga drama no. Si Brian Ortigal, thanks Idol, God bless. Salamat po kanimo Brian Ortigal sa imong walay hunong nga pagpaminaw pud no sa ato ang mga drama. Si Helene Basil, thank you Idol sa pirming upload. Salamat po kanimo Helene Basil. Si Ma'am Chrislyn Tapaw, salamat Idol sa kanunayang paglingaw sa amo. Makawala jud sa kalay Idol while busy sa work. Salamat po sa always nga pag-shout out sa ako ug sa akong pamilya. Shout out po na ikos akong hiningukma nga naa sa Dubai, Malik Kumar. More upload pa Idol, narami. Always
naminaw. God bless. Salamat kay kanimo Krisling Tapaw no sa imong kanunay no na pirmi jud ni ga comment sa tuwa si Ma'am Krisling Tapaw. Atong kabayan amping-amping dia ma'am sa imong trabaho nga sa lain nasod no. O iya pong gi-shout out ang iyang uyab nga nadaw sa Dubai Malik Kumar. Usbon ako ma'am, salamat jud kayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa atong palimay drama. Si Crystal Yo, thank you idol, mura palimay pa. Salamat kanimo Crystal Yo no sa imong walay hunong nga pagpaminaw pod sa atong mga drama. Si Nila Dayano, super nice kayo idol. Salamat pod kanimo Nila Dayano. Si Bobby Karel, lamat idol, more drama pa. Salamat pod kanimo Bobby Karel sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama no. Si Lucy Silma, always may paminaw idol sa mga drama nimo, makadungog ni sa imong mga drama, malipayon ni o makatawa. Salamat kanimo pud no Lucy Silma. Si Romy Boy, ipasulod ang mayor, lingaw kayo drama. Salamat kay idol sa kanunay paglingaw kanamo. Ako pong i-shout out si idol si Monsing nga nasa bukid karon no. Si Mario Libre, okay ka idol, padayon sa pirming pag-upload, malingaw jud mi. Salamat kanimong Mario Libre. Si Susit Palmeros, more drama pa to-upload idol, dili mi suman kay makalingaw kayo imong madrama. Salamat pud kanimo Susit Palmeros no. Si Arnold Bornal, basta pala mi ay dindot kayo, super comedy kayo idol, more upload pa. Salamat kanimo Arnold Bornal. Si Alma Byron, nindot kayo paminaw idol kay nag-ulan, tugnaw kayo, sakto kayo imong drama. Salamat kanimo Alma Byron. Si Laila Sidad, idol, regards daw akong uyuan nga pirmi kasunod paminaw sa imong madrama, malingaw daw kaayo siya. Nga iyang ngalan si Intoy. Salamat kanimo Laila Sidad. Si Buyet Lidra, salamat idol sa kanunay pag-upload. Kinira imong drama makawala nako sa akong stress, malingaw ko minaw sa palimay drama. Salamat kanimo Buyet Lidra. Si Garis Sampud, nice kayo ang drama sir, comedy jud. Salamat kay kanimo Garis Sampud sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong drama. Ug mao to maksinus no tanan ga comment sa to ha. Ug ato nasugdan ato ang palamay drama comparison part 117. Ako si Shano. Ginaingon, bisan ano sa panimo kaabtik ka maridipat sa imong asawa, nga dili ka madakpan, ikaw may kabit. Paabot gyud ang panahon nga mabuting ka. Ug ana na ang pagmahay may sama. Mao kini ang tabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo. Mao ba siya no? Nagbuwag mong Linda bay? O bay, buwag na mi. Aw, usa na layo pa na ko buwag eh. Kisa man? Anong asawa god? Amawa gini mo eh. Basta mamay, wag yun magkabantay di mga asawa nga may kabit ka? Wa gid bay oy. Ikaduhan ako makasway og kabit bay, pero sukad. Wa pa gid ko masakpi sa akong asawa. May ka. Lisuki kang sakpan. Ako bay basta mga bit kay ko. Dalian ko masakpas kong asawa eh. Banga manggug ka. Ayaw ba siya tabi sa uban? Kunya kung panagatong kasi mong asawa og istorya, ayaw gibabitik sa istorya. Banga bitan ako eh. Dali lagi ko masakpan. Babe, pakiskis ako gamit sa mong kuko, baby. Amaw. Ay, lagi dong. Misulti gid ako ang asawa ni Jimmy, uy. Nga kung iya pa kuno gani ning masakpan ang yambana nga mga bit, iya kuno ning putlan sa tumoy. Mao ba? Sukang paita. Mas maayo pagpatyo na lang kaysa maglakaw-lakaw nga wa na itumoy. Mao nang ikaw dong siya no, ayaw biya gyud og pangabit ha. Kaya nga no, kung pananglit eh, kining ako ha, pananglit niya. Pananglit nga unsa dong? Kung pananglit ako'y mga bit, unya masakpan nimo. Patyon ko nimo day. Or dili ba imo kong putlan sa tumoy? Kay ngano dong? Nagplano ka nga mga bit ha? Dili day oy. Nganong ko tong mga bit man ko nga kagwapa nimo nga akong asawa, unya mga bit ko. Istorya lang kuning ato day god. Ko man tay lingaw. Ako ba kun pananglit lang ba? Mao ba dong? Hmm? Pananglit ra day ng imo. Kung mahitabo nga mga bit ka dong, unya masakpan ti ka. Dili ko mo patay nimo. Promise. Dili ka mo patay na ko day. Masaor naman ko nimo day. Imong putlan sa akong tumoy? Dili sa ti kaputlan sa imong tumoy, uy. Kay di ko gusto nga masakitan ka. Talawan ra ba kayo ka og sakit sa lawas? Unsa man day imong buhaton na ko day, ha? Kung mga bit ka,
Aw, mubaws po kog pangabit. Oh, Estela! Oy, kana kay may buhi po yung mga asawang yung ana dong. Iya yun ang tinodoon dong. Busang ako pa ikaw dong. Hunongan na yung pangabitong. Undangan na yung binuang aron dili kang baslat yung asawa. Bida, tay. Doon na lang ba ko yung hunaan nga kabiton? Kinsa naman sa bayhana, ha? Si Milba, tay, God. Nga ang Milba? bana, tuwa sa gawas ng trabaho. Uy, yung hilabtis Milba, ha? Ako'y nakauna panguyaban na, do. Pangitag lain. Ay, sa makaon na lang ko nato, tay. Ato taga-ulap imo, eh. Tawal. Isa ato, tay. Ambot lang limo. Ayaw, tay. Ibugay kong Milba. Kita na ako walang babayhanap. Uhaw na sa lawas nung nakalipay, tay. Iskot ka man, oy. Pangitag lain, ayaw na Milba, kaya ako lagi tao yung naghanting-hanting, ana. Manguyab kay ko niya, tay. O kaya ko isugto niya kay batanon pa ko. Ikaw, tiguwang naman ka. Busa ako si Milba. Oy! Ako siya, tay. Kahangol ba yan ni mo do? May tagbasakpan ka sa imong asawang kanahana ka. Kung gulon mo kang dakot, pre! Tinuod ka ni Milba. Gisugot ako ni mo, tay. Dugay na kay kung gimingaw laki siya, no? Busa o magisugot na taka. Kay kanahan mo sa kunin mo, no? Salamat, tay. Mag-ampi na tadayha nga. Di ta masakpan sa kong asawa. Ibaw ka nga minyo ko. Parehas bito tang minyo. Pero layo lang ang akong bana. Busa ikaw ang pag-ampi nga di ka masakpan si mong asawa. Aw, masakpan nga ka, buwag na to. Ako rin ba? Magkita kong lain. Ako rin bahala, day. Ugmali ha. Manuroy tas gawas. Uy, kalain ni mo, nga nung ugma pa man. Uy, dugay ko ato. Yaman tas amo. Nya mo ato pag yung taglayo. Basin, doon na kay kaubalin ni nga makasulti sa imong bana. Ako ang pag-umangko ng kauban ako din hispay, uy. Busa, wa tay angayang kabalakan. Alik na, tata sa kong kwarto. Ito na dayon, no, ha? Milba, umuta pa ni mo angay eh. Magkababunog sin bana. Dugay ko, may laki siya, no? Dugay nang milarga sa gawas kong bana. Padayon mo na ko ang mayor tayo. Kasi mong briefs. Day, isigaw mo ko na mong mata. Manigid akong si Mohadong. Gusto ko pa din nga ang bana, ani. Ay, mutabi, magkakaya. Dayon na ko ang mayor. Piya sabi. Dalang, kani. Kabuya eh. Tagbawa lang ko ni mo dahil Milba eh. May kadiha, kay natagbaw ka. Pero ako, agi ko matagbaw siya, no, ay. Milba! Sorry, ha. Pero kuan mang good. Dako mang good tong sa kumbana, good. Pero, okay rabi ng imo. Madara man sag smile ba? Sakto naman ang idakon sa ako, gan. Ang imo mo'y dako. Nala, uy. Di na lang ta mag-ergobahin, anak. Basta kay, okay ra ko sa gidakon, anak. Madarig smile. Sige na, uy. Uli na ko kay basig. Gipangita ka na ron sa imong asawa. Gabi naman lang. Pero, kung pa magad akong asawa, asa ka sa Stella? Matok sa ilabi. Basin tuwa dito. Matok ko sa Stella. Mao ba? Was Stella? Ba mantay? Mao nga, milahos ko din he. Basin og niya din he. Boy, wa din hido. Uy, mag-unsa man siya din hido, ha? Kulbaan man ko tay. Asa karon akong asawa? Hala do siya no. Basig na sayo na stilang may kabit ka do. Nya may baos siya pangapit. Kalami para ba si mo asawa do? Usahay gal ka nang maabtan ako si nga maligo dito sa inyo. Pahinungdan pa mga ako yung uli na ako. Kay, Karong orasa do. Porbida, tuwa tingali ron siyang kabit. Nagpatuslok to.
Simbak ko ka diya tayo eh. Amo na diha. Anong mga bitman siya nga? Wa man siya mahibaw nga may kabit ko. Kana ko di kay pasultiyon. Unsay buot mong ipasabot ay? Oh, Ha? tingali doon ay tao nakasulti si mga asawa nga nagbinuang ka. Unya, wala makapaabot ka sakpan ka niya. May baos lang siya diretsong pangabit. Tay! Sakpan sa Jimmy yung asawa! Di pa laing babae! Sakpan na! Mao na! Mga bigyan Ala. Tay. Usaro, Kabati ka rong mga tao nga nagkagubot sa unahan? Ha? Si Jaime ka no, si Jaime nasakpan siyang asawa nga may patong laing babae. Sakpan sad siguro siya siyang asawa, perbida. Patay. Moro ba sulti siyang asawa nga basta masakpan pa niya si Bay Jimmy nga may kabit. Iya kunumpot lang sa tumoy. Umbad! Agoy! Nagkaroon si Bay Jimmy nga wa na tumoy. Unsa? Ang akong asawa ang babae nga gikauban ni Jimmy diyang nasakpan kini sa iyang asawa. Oo, lagi may gani ka ni kadagan ni mga asawa ka. Wa pa patay. Patayin ta doon. Kaya may damang pinuting asawang Jimmy. O si Jimmy nakadagan sab. Kaya hadong putlas tumoy sa iyang asawa. Dili. Yan ako, balita ko sa iyong barangay. Ang akong asawa. Lupon ko rin balita mo. May bawas magpagabit. Lupon ko rin tanan. Og si Jimmy ang iyang kikabit. Bay siya no, sorry ka bay. Pero gusto kag away, Gab. Dito kasi bukan. Ang angsang mapapatay ko ni mo. Bida di mo ba eh? Nganong ako pa mangyong asawa ang imong gikabit? Di na tabag istorya na. Sipit istorya. Naibaw naman eh. Sa hitabo naman, sakpan naman eh. Humukag masakpan niya ate eh. Saman, dugay na mo sa akong asawa? Bago Ha? pa lang, masakpan da yun. Human siya masayod nga may kabit ka, nga kabit mo sa milba, o to may duol siya nako, may baos. O ako yung gikabit, sugod, kibnamiya sa asawa niya, web. Huuta pa sa asawa niya, web. Pinat kong mata niya, bag-igot ako. Nga, sama ka? Awayon Sakpan tali. ka pa sa imong asawa nga nagdagpinuti, bay. Pirat-pirat sa ng mata ni mo nga maigo sa pinuti mo ang nga ka. Nya. Ug ako, di ta kapat yun. Ano naman? Kay di ko makahimo og patay og tao. Apan gikan karon, giputol ko lang atong pagkamigo bay Jimmy. Igo lang kung may bawas ni mo siya, no? Busa magpinasayloay na lang tang duha. Way arang nako kung mamabae ko, kay laki ko. Apan ikaw, babae kay Estila. Ug dili ta ka mapasaylo sa imong gibuhat. Ako, kung dili ka makapasaylo na ko, okay ra. Sige, magbuwag ta. Kay sukad nga nakatil ko, mas dako pa sa iyo. Dili sa kong ganahan pa ni siya, no? Dili na. Dila. Tigbuwag ko sa akong asawa. Di na ko madawat na may laki nga nakatilaw niya. Si Bay Jimmy, kung mula ni, wa na ko mutagad pa niya. Kung maduol siya nako, mulikay ko. Ay di ko ganahan sa amigo niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arlene. Naingon, kung unsa may nahitabo nga ngilad sa imong kinabuhi, mubarog ka, ihangad imong agtang, hindi nimo kagustuhan ang tanan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Maayong gabi, pa. May gabi ipod, Arlene. Alas 3 na kadlawon. Ingon hindi ba kanunay ang imong pagpauli gikan sa trabaho? Opa, call center agent, manggod ko pa. Dili mahimong mangita kag laing oras sa imong duty? Kanang muuli kag sa iyong gabi ba? Dili kay kada ingon aron nga kadlawon lang muuli ka. Di man may makapilis among oras, good pa. Kung ingon man lang ni Ana Arlene, ay balheg trabaho. Pangitag laing trabaho. Kuyaw alang nimo ang muuli og kada adlawon. Babae gud ka. Pastilan. Kung may kaugalingon patauntang sakyanan, ako gigang ihatod og kuha sa imong trabaho. Unsay mo nagtatrabaho, BFF, uy? Papangitaon mo kog laing trabaho ni Papa. Kaya pero man siyang mabalaka kada uli na ko kadlawon. Ayag undang, uy. Hangyo lang ang imong TL nga magpa-change kag schedule. Na, maikog ko, uy. Bago pabaya ko nakatrabaho sa moong company, BFF. I-try lang, good. May kauban ako nga ni-try o pa risked. Pero, wa man nahitabo. Mahitabo na BFF, uy. Kana kung mohang yugit kag maayo sa iyong TL nga magpa-change time of duty ka. Mahimo lagi na BFF, uy. Tuhoy ko.
Oy, guwapa. Galuin ni mo. Ikaw, Rosa? Nag-inom man ni sila, uy. Kadaghan nila pero sirang usa ang nitingog. Yes, tingko sa diri. Lingkod. Salamat na lang pero nagdali ko kay duka na kaayo ko. Okay, sige. Next time, ha? Sige, next time. Sige, bye-bye. Sige, salamat. Kuyawan mo ko sa grupo ni Joker. Kay mga adik naman na sila. Kuyaw kay mga hitsura. Ay, paspasan ako akong paglakaw. Sa sunod, magpasugat ako ni Papa sa iskina, uy. May ihangyo unta ko ni Mukap. Unsa mo kana, sir? Ang akong anak dalaga ba si Arlene. Kada kadlaw na siya nga mauli sa bahay gikan sa trabaho. Isip call center agent. Ay muhangyo ko kap nga sugaton siya sa imong mga tanod o ihatod sa bahay. Ay bisag hatagan na nako sila og kanang kwarta lang ba? Ayaw ana. Katungganan na mo ang bubantay sa kalinaw ni Dipita. Ay kabalaka na, sir. Konsultina na ako mga tanon kung si kinsa nila ang makaduty niya ng orasa. Sila na musugat o muhatod sa imong anak dito sa inyo, ha? Ay, daghang salamat, Kap. Thank you kaayo ninyo mga kuya, ha? Ay, may sipayan ni Darlene. Ito na miya. Sige, amping mo kuya. Kinigis Papa. Niyangyo dahil sa among barangay captain na ipasugat ko siyang mga tanod. Mingaw man. Milagro. Wa masugat ako si Papa nga nauli ko. Ngit man. Pasigaon ako ang suga. Si Papa! Pa! Kasi nahitabo ni mo, ha? Ano niya magkasahog na gigna? Nalipong na. Kinuho ko. Nanood na kapital pa. Maglaruhin ako ta, BFF. Bahin sa unsa man, BFF. Nakita ko kamong duha ni Isko nga nagkuyog. Unsa man? Uyab namang duha? Unsa? Dili, uy. Pag sure, ha? Kaya nanguyabayan ako na sa Isko. Mao pa? Giubanan ako ni Isko atong imuming nakita, BFF. Kay siya may nitapang nako nga makahangyo mi bisag gamay nga amount sa iyang uncle nga si Cap. Agi pagtabang ba? Tabang financial sa kong papa nga na ospital. Mao ba? Oo. Sure na yun na, BFF, ha? Kay karong gabi mamisita mas Isko nako. Og ako na siyang sugton. My God. May nisugat ako nga tanod. May pagdito na lang ko ni diretso sa ospital da. Si Joker man na. Huwag ang iyang mga barkada. BFF, ang kasuy gaga. Si Joan, di ba, Arlene? Onza? Di ba, ha? Oo, Joker. BFF, niya, may traidor ka ni Joan. Naunsa ka, uy. Giunsa ko na ko pag-traidor, good. Ayaw pa Arlene. Uyab mo ni Isko. Di lagi in town mi uyab ni Isko. Gawas pasad. Wa man siya ni propose na ko, BFF. Ayaw ko tawag BFF, ha? Kay bitin ka, traidor ka. Daw, Joker. Kamu ni bahala, anak niya. Pagka-uwawi nagmaayong babayhan, ha? Joan! Joan, asa ka? Ayaw ko biyae! Joan! Sabak naman tanan, sabak ko Ang sabab, buhi iragog ko, ganun Ganun ka magana na mo, ako. sabak! Dahil sabak ko na nato! Gusto mo nang nahiyagan sa suga sa kumotor. Muro man mga lalaki nga may gitabangan sila grape. Manaog sa kumotor, be. Go. Kinsa mo ka na sila. Kinsa mo ng babae nga ilang pangan. Ayaw, maluoy mo na ako. Maluoy mo na ako. Sabak! Basta na, maluoy. Basta na. Kana! Ikaw, Joker. Okay. Ayaw mo sa igma. Sabak!
Luoy kayong babae nga, gilipulihan lang sa mga laki. Adik ng isla. Pero, isa ka babae, nagsige katawa. Nagsige ka biba sa mga lalaki. Kinang i-report ko ni Spaghetano din dapita. Magdali, bubalik ko sa kong motor. Niksam, tawagin mo police station o padtuan rin sa mga lugar ha. Diin may kitabangan o rape. Dali mo! Sir, salamat sa imong pag-report ha. Sige, tara. Kap. Ubanin mi. Aspitan imong nakita nga may kitabangan o Sige rape. ka, pagdali ta ka. Dali! Baka kita pa mo o kaakto pag yun mo sa insidente. Kumusta ka na, Ma'am Arlene? Uy, Sir Marlon, ikaw man ko di ay na. Okay ra ko, sir. As in, okay gid kaayo. Good. Kana, mo ni angay ni mong buhaton, Ma'am Arlene, nga bisan sa bati nga naitabo ni mo, wa ka mawagtangis paglaom. Gilubong ko na sa kalimot ang tanan, Sir Marlon. Nibarog ko. Gihangad kong akong agtang. Tungod kay, di man ako kagustuhan ang nahitabo na ako. O, salamat kaayo sa imong pagtabang, Sir Marlon, ha? Napreso na gid ang tanang nilugos nako. Ingon man si Joanne nga kunuhay akong BFF. Siya day ang traidor og dili ako. Og adto gyud sila madugta sul sa presuhan, sir. San pa man sa bati nga nahitabo nako, tabangan ko grave sa mga demonyo nga mga adik. Wa gihapon ko kawagtangi og paglaom. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Victor. Ginaingon, bisan unsa pa day kabuutan sa usa ka lalaki adto sa iyang uyab. Kung makakita ni og mas labaw pa nimo, iya ka gyud ang ilisan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Mao ba? Nagbuwag mo si Muyab. Utay, ako'y nibuwag niya tayo. Ano bang kuno? Kagwapa to yung Muyab niya imong gibuwagan. Ay, di ko ganahan niya tayo. Saan nga, kada sex na mo tayo. Gusto man siya nga hagkan akong iyang ubos tay. Sa di pa na ko ikuan ang ako sa iya. Unya, di mo ko ganahan na nang muhawak pa ko ugkuan sa babae to eh. Akong gusto tay diretso og sumoy tay ba? Uy, baya, nga nung di man taon kamuhawak sa ubos. Doon ka mga may gustuan ng mga babae. Suti, anti ka, Victor. Ka ng mga babae ganan. Sila sup-sup-sup-supo ng munggos-bunggos ka na adias tuwa. Unsa? Mo nilang gusto sa di pa ni may pasuod. Tay, di ko ganahan na nang ingunahan tayo eh. Saan tayo nga ludon mo ko? Kasuway ko ana tay. Pero di man ko ganahan tay. Aslom ka ng ilaha tayo eh. Aslom? Ano unsa man tao? Aslom bitaw. Oy, Kato ako na tilawan. Aslom bisag bago pa silang ligo tayo. Natural. Unya, di pa gay makaihi ha. Aslom gyapon ng ilaha tayo. Uy, natural ka ng aslom-aslom ka. May kaon lag iba, no? Unsa man ka kun maunang asluman ka para di ka kaunang-unang ako. Isuwag iba. Bugu abi anay mo. Ay, basta rin, di ko ganahan aslom tayo. Wala, di ko ganahan na lang yung anak tayo. Ugawan ko tayo. Busa, mangita ko glain tayo. No, say! Mangita ko glain. Oh, hey, Victor. Bye-bye kang pamisitaan do. O, tay. Ug taga-Pikas Baryo tay. Milit ang iyang antay. Guwapa kita eh. Basta yung kabuwag na sa mga anak, hindi kang sup-sup sa daw-daw, ha? Kanahana ka. Namang gi babae tay nga di ganahan na tayo eh. Ug kana sa militay, magampo gyud ko tay nga siya na ang babae nga akong gipangita. Kaminyo una kay ko tayo eh. Unya tay, sige tay ha, adto na ko ha. Mamisita na ko ni Milit. Tinuod ka day Milit eh. Gisugot na ko nimo day. Tungod kay may pagtan-awsap ko nimo, Victor. Ug manghinaot ko nga ikaw ng lalaki nga akong gipangita. Manghinaot ko, Victor. Dili ka magmahay na ko day. Kay buutan ko. May ko og trabaho. Ug labos tanan, di ko hugawan. Limpyado ko nga pagkalalaki. Kun mauna, ikaw na tingaling lalaki nga akong gipangita. Ikaw na, Victor. Ug ugma day ha, mag-date ha. Domingo man ugma. O ka na. Mo nagipangita ko nga manghagadayan og date. Mo nagipaabot ko nga isulti mo tong Victor. Tamis na lips. Nagkaon ka kini.
Gari sa ang boobs. Ang boobs. Kini. Kahubag yun. Gusto ko din. Tutyan ako. Sige. Nagkikupta na nga ako. Wala ko na akong dali. Imot ka mong nasa akong boobs. Dali. Ayaw, dali. Ayaw, dili. Dili ko rin. Kanan kong imong ungarag maayo akong boobs na. Ikupot ng tikas mong kamot sa sige na. Dili ko, dili ko. Aslo mo kayo ng imong ubos, oy. Dili ko. Dali, bi. Dali. Dali, dili ta. Ay pa. Dili ta, bilangkad ko ng doon ni mga. Kani, ayaw na kiskis sa suwa na ilami. Aslo. Karam, kani. Durang ginawa. Kani. Ako sa Isa. Oh, kani. Magbuk ka na na yung muhon na. Kani. Kaya na kayo ni Day. Sige na. Kalamig. Namitay ko na sa. Kani, lami. Saan naman ka diha? Buhi pa ka? Buhi pa ko eh. Nagpahuher ako. Aw. Duha ka round ko itong nakuha ko na. Day? Kapuya eh. Lamian mo dayo eh. Nalipay ba ka, ha? Gamay. Gamay ra gyud taon. Usay, gamay. Gamay ra uy. Gisugot ta kang hagkeng akong ubos niya. Kupting akong tutoy. Day milit. Dain. Di gyud ka kanahang mohawk sa ubos sa babay. O lagi day. Di ko ganahan muhawak anang inyong ubos oy. Saon nga aslom kayo na oy. Uy, uy. Kato imong natilawan aslom to tamis ning ako giahak ka. Mao ba? Uy, kung mauni, di kang lalaking akong gipangita, uy. Ha? Buwag na ta, uy. Gusto kong mahak sa kong ubos. Uy, day milit! Oo, man ha. Ang babae na nibuwag ni mo. Mura. Di mo ka parehang rule kiranti ko doon sa mga nga. Sup-supo ng liso-liso. Doon sa mga. Banga dyo kay ka, ha? Huwag man mo ngarang ubos. Bahala na tay, bahala na. 17 anyos, rada nga, pinta. Bahala na lagi tay. Basta kay di kumuhaw ka ng ubos, babae tay. Aslom ka ng ila tay. Ludon ko. Aslom ko na, bro. Kung mao na, matiguang nakasuok, ha? Victor, di yung taon ka kitang babae nga mo imong gipangita. Hanggaw kang dako kanahan na ka, wakay buot! Oh, tay Binsyo. Mo ba, bay litong? Mo na bay. Pangita o babae ka ng virgin. Kanang wa pa may hilabti og laki ba? Kanang wa pa kasuway og mahag ka na yang ubos. Uy, pulos magudili virgin ang imong mauyab gud. Gusto ka bay litong? Babae nga virgin ang akong panguyaban. Ug si Agnes, siya ang akong panguyaban bay. Kay klaro kay nga virgin pa na siya. O kana si Agnes bay. Mas maayo pa lang si Agnes ang imong panguyaban. Kay klaro kayo nga wa pa nakasuway og turjak. O klaro kayo nga sugton ka na. Kay sa tanaw nako, nakagusto na nimo bay Victor. Salamat kayo. Salamat kayo imo kong gisugot, day Agnes. Kaya tungod kay Dugay na pud ko nga may pagtanaw ni mo, Victor. Ugma day ha, mag-data ha. Opa! Pero di lang ta magdugay og panuri ug ha. Manimba lang ta dong Victor. Unya ini ko man og panimba, uli dayon ta ha. Simbago taon. Basta ugma mag-data. Mag-data, day Agnes. Agnes. Dati ni sa motel. Modlo ko. Abay ko hilap di Victor. Loko ko bahala ni mo, ha? Ang imong bubs ay kaya ni. Okay lang. Tingin ka ni. Miss, lamig pa ini. Dali. Hubungan tayo niya. Tampok ko din eh. Iwanan. Init ko.
Karoon ka na. Ako na nipasok. Tirahe! Bombahe! Lagi! Sorry na po. Agnes! Usa? Gilugos ka sa inyong silingan? Uy! Ikiha na to siya! Ikiha na to! Dili na, ayaw Unsa dili? na. Unsa dili? Di na lang kumukiha. Ha? Ni ako, aron buwagan ka. Adto ko magpakasal sa milugos na ako dong Victor. Uy! Tay ba, nga nga dumang ka magpakasal niya? Okay ra kung dunay na tabo ninyo. Kita yung magpakasal kita, Agnes. Adto ko magpakasal sa naglugos na ako. Kaya ganahan man ko niya. Kaya iya manggihagkan og maayo ang ako Adto ko pakasal, uy, sa naglugos na ako. Di ko nimo. Ha? Agnes! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Gibuwagan gid kong Agnes. Ito siya nagpakasal sa naglugos niya. Paitay ni mga babae, oy. Ganahan gid silang hagkan ang ilang ubos. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Leslie, ginaingon, ang tinuod nga higala, dili mo unay og guba sa kaugalingon sa iya rasang higala. Mo kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Si Leslie na bang sakaya ng motor nga mihonong? Ha? Oo, siya na. Oh, pastilan ining anak ka. Naanad naman lagpauli og kadlawng dako. Nananghid magkana siya ni mo o mutambog birthday party siyang amiga. O lagi, pero waman may magsabot nga kadlaw nan siyang mopauli. Sura siya man si Leslie. Hubog? Kalma lang mo, ma, pa. Kalma lang. Sige lang kag ingon ini, Leslie. Babae kanda ko ay kalimot niya na. Lagi pa. Ako malimutan na agad. Ayaw sana pakisulti hirong bayhana. Papahuwaya o na. Hala, Leslie, pahuway sa dito sa imong kwarto. Thank you, ma. You're the best. Doon ay baki sa may sapa. Mali pa yun siya. Sana ba yung bagong tubo karon? Aray. Kita sa kong uwi. Natong ba si Leslie, Noy? Oo. Tuog pa kay hubog. Tingog maro ni Marisa. Asulo nito na Umubangon ko. Gutom da. Salamat sa imong gidang tinuwang manok, Marisa, ha? Marisag nahibaws kuya at tanda. Nga hubog ka. Kay gipahatan magigag tinuwang manok. Ingnas kuya ni mo, ha? Thank you. Grabe ha. Labara sa kong uwi. Kadlaw na masag kuno kang nauli. Lagi, naglami kita mong tagay gabi. Oh, may kinauli sa kadinhis inyo, no? Oo, kay gihatod man kong part Noel. Ay, mao ba? Sa sunod, day, ayog palabig inom, uy. Kay daghan na ba yung nasbalita nga nakik-inom ka sa mga barkadang laki? Ang usa kasama ni mong lesbian nga, nalukusan, kay nahubog nagmaayo. Hoy, di na mahitabo na ko, Maris, uy. Kay bisag makainom ko, makahibaw pa ko sa kong gibuhat, uy. Sige, ingna lang niya, anak. Pero, careful with ka, Leslie, ha? Ngayon zaman, usba na to? Sugo tayo usban, uy, nga labad pa mo ganyan kung hangtod karon Noel. Di mo labar yung sa unsal o itong ginawad. Mao lagi. Pero sagol naman to. Primero, buwang kabayo. O niya, kinahutda naman ta. Hutda nga ang birthday celebrant sa puwang kabayo. Yatagan sa tagpino, pero tigsuga. Pero kaya ng kaisog niya. Basta ko labad sa kung pero wala negosyo nga ni. Tanaw sa ta. Say tanda ba, uy?
Magpawasing tang part ni Slee. Uy, si Leslie man og si Noel ron, nagkuyog man sada sila. Sige man sila uban, oy. Tanaway, Marisa! Marisa! Uy! Ha, unsa, uy? Tanawa guno, si Leslie og si Noel ba, tanawa. Nagkuyog na sa do. Da, ambutan na amigaha, kuya, uy. Nahupog man ka na gabi niya, karon nag-inom na sa sila, oh. Ay, ambot lang yun anang Leslie, uy. Nabuang na na. Sukad sige sila, uban-uban na ng Noel. Tatanaw na na, padayon tas unahan. Uy! Hi, Marisa! Oh. Tan! Asa mo? Ay, nagtagda, kuya. Aron di mo gara. Ang kalagot na bayhan na, uy. Uy! Asa mo, uy! Lagi na! Tawag niya, pati mo na pat. Uy, kahoy. Ato na silang dulo na. Ay, nalang lagi na sila. Apit sa Anak, uy! good. Tanan na, pasag din na Sabi mo, sila. Lord! Asa mo ta, Part 12? Uyog na! Tagay sa ta! Kabade, daga ka kwarta. Taga, di ba talaga urutan ni Ice? Ay, gamay rin itong tagayo na. Kaya kasampaan ko sa kong mamagpapa niya. Ay, so, si Palapos na sa pikas na lunggan! Ayaw sa uy. Halunggan ka. Ako ng mga parents, uy. Nasagdan lang na akong magyaw-yaw ko. I-dead man ako rin nakasama, Bart. Sakto na! Ay, sabi mo na kay Bart! Ano ta? Oh, kisa ning bahay, Bart. Karoon pa ko kaanhi din eh. Bart. Uli na ta, Bart. Lipong naman ko. Ganyan na Uli na ta, uy. Magdagbaw sa din eh. Lain naman ni mga barkada, Bart Dumel. Huwa mo ko ganain nila, God. Ano man? Gikap naman nila akong dugan. Bastos, tawan. Sa? Gikap ni mo na. Ay lang. Relax lang sila sa ilang, Bart Dumel. Hindi ko gusto kasama. Hindi ko gusto kumpot. Buhatol lang ni mo, Bart. Spitol mo na. Barog ba? Uy, ayaw. Ayaw. Lagi, unsam ni si, uy. Uli lang ta. Ay, asa naman ka, Bart Noel? Uli naman yung Bart Leslie. Mga parts. Unsa? Ang mauli mo? Gamit sa mo ini, oh. Unsa na? Sana, uy. Huwag ka kaila ini. Bitsi ni Liz. Oh, inyo nang duha. Sige na, Aron. Makauli na mo! Yeah! I want to rock! I'll rock your world! Sa Bart Dumel, sumugap ko sa mali siya. Uy, ko, Bart. Ako, Bart. Samugag katimal ka na. Oo, ang gapart eh. Talo kay parehas ng laki. Di maayo na inyo buhat ha. Hindi siya pakis ninyo. Nara. Kanla kasi skandal! Tatsa ninyo, oy! Nagtiyo mo? Bebe! Ano yung kinain eh, Bart? Sabi ni Way, Tabi mo! Ayaw ba? Tabi mo, be! Tabi! Sabi ni Bart, oy! Ako siya higala ha. Barkada mo niya. Ay na higala! Lahi na barkada! Alik pa rin. Bart! Muti mo eh! Pero gusto mo muti, Bart Noel. Gusto mong tagbaw! Ayaw, Bart. Ayaw. Lain na, Ayaw, Bart. Dili man nilain, Bart. Lamig kay Bart. Lamig kay ka. Bart Noel. Lamig lagi ni. Promise. Ay, Bart. Nita na ni mo eh. Wow. Gusto ka pa ni mong tutar to eh. Yun na. Yun ito. Bart, ayaw. Ayaw. Lamig ni kay Bart. Lamig. Bart. Ayaw. Bart, ayaw. Nahanang lamig. Lamig. Awas ng dila, Bart. Hindi ka naman ako, Bart. Ganahan ko na. Yung mga suway botilyars bigyan mo permuan anang ba kini Part
Kaon og lulik. Ay, sapat. Ito na nakilamig na kayo. Nagkaupo na ito daw. Sige na, Pat. Nagkaupo ta. Buwan ka. Lawas, be. Manunutumboy man ka. Hubo na ko yung Pinosay mo. Iins na ko niya. Kay wet na kay mo. Ayaw lang ako, Pat. Kay bago ko sa sayo ni mo. Primera sakit. Yun na. Kay akong yan naman ako. Unsa, Leslie? Na-virginan ka ni Noel. Sinayan imong tingog mo rin sa numsaw ni siya, uy. Ambot bitaw na ako, eh. Nadamo ko ng giromansa ko niya maayaw. Mo na nagi akong giingon ni mo. Babae gud ka. Kung mahubog ka, mahilaptan yun ka, day. Sikim kag kuyog-kuyog anang Noel god. Unya, dadon kag inom. Unya karon, unsa na may resulta na, ha? Na-virginan ka na hinuon? Unsa tong mga nabati? Na-virginan ka, Lise? Pa! Kinsay nang ilabot mo? Gusto unta sa akong ginikanan nga bago ni Noel ang iyang gibuhat nako pero ni Batman siya. O wa na nagpakita sa mong dapit. Pag-charge to experience na lang nahitabo nako. Lamian man po ko. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vanessa. Ginaingon, mas palabihon ko pa nga mag-inusara. Kaysa magkiktipon ko sa tao nga way salig ug magduda. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Asa na itapos imong jeep, Noy? Nagsige man ako nung hunyo. Ambot ini niya, oy. Nga maayo pa man siya paggikan nako. Alam mo, makaabot ka tayo sa merkado, Noy? Makaabot siguro tayo ni, oy. Ala, paabot ta. Sigurong nasad. Ako na sang i-check upon, ha? Ganit lang. Tempanoy, ipadapin ni imong jeep, Noy. Na magastong as karsada, oy. Bitaw. Kuyaw, baya tayo nas disgrasya. Pagtarong diyan, Noy, padapin. Oy. Kanaog mo diha. Tabangi kog duot, paingon sa daplin. Hala, layo-layo para batas merkado. Unsaon ini na papangumpra na mo ini. Lisod pa kayong sakay dring dapita kay tagsara mga agi ang jeep kay kadlawon pa man. Oy, ayaw ko niyo gasula, ha? Naglabal ba ning una ko dire? Wala mo! Uy, ay kasuko, uy, naunsa kadlaw dako gisabot naman ka. Kuhaon na ako giplite, Noy, be. Usay kuhaon! Bitaw, nakaplite naman me. Bawion to na. Panganaog namong tanan! Panganaog! Wala ka suko, relax, kalain sa di mo, oy. Manaog sa ko, pastilan, baya ni atas tungas daan, oy. Manaog na lang tantanan na ne. Wa ibalik atong plete. Sana all. Sana all! Halo, kaloin. Hoy, diha na lang ni mo among plite, Noy, kay nasuko naman ka. Manaog na lang, me, tala mo, ay. Hala, ma'am, hunong sa ikido na dakong truck na kusog kayo, oh. Hala! Ipalubong tayo ni Boss Wilma, din. O ma, gipaibaw na ako mga ginikanan ni Wilma. Ikaw ba'y gipasol sa ginikanan ni Wilma nga namatay niya? Kay waan ni mo siya ihatod sa merkado aron mangumpra? Uy, disgrasya ang nahitabo, uy. Disgrasya bitaw. Pero, dili unang madisgrasya si Wilma kung nahatod pa siya ni Dindin. May multikab guna sila. Ay naunsa mo apil pa magkakbasol ni Dindin, uy. Basta ugma na ilubong si Wilma. Dali, Vanessa, dali, dayon. Boyet, anak! Amin ni Mama Vanessa ni mo. Unsa?
Siya na ang bago ni mong mama. Siya kung bagong mama. Nabuang ninyo mong amahan, Buyet. Wa pa ganit tuig sukat nga gilubong si Wilma. Nagdaan na sa babae sa inyo, ha? Ingon siya pa, papaluwa nga. Siya kung baguno kong mama. Oh. Ginoo ko ning dindin, uy. Ato ang anak nimo, istoryahanta ni? Dili ko kay masuko ra ba dayon na siya kung mamaymayat na. Di ko gusto doon ay bagong mama. Lula, lulo. Buyet! Buyet. Day, bago kang asawang ni Den. Ala no, dali ang nakakitag puling Buyet. Oh! Lain kay mga tinanawan ako mga silingan di Tintin. Ang saon sabkot. Wa pa may tuig nga namatay ang iyang asawa. Ay sila tagda, sagdi na sila. Nga naman, magbuot sila na ako, nga mangita ako bagong asawa. Biyudo na gud ko. Nga, batanon pasag ko. Nga, unsa ning ako? Labi na sa panahon sa akong gana, ha? Ipapiit ko ni sultan? Buang sila. Sakit kayo kung ipapiit ni muspultahan. Mauna diha. Maunang pasagdi na sila. Mga hilabtanon. Dong Buyet, pasugo ako ni mo dong. Sama na. Paliti ko og sinigang mix sa tindahan. Yan na lang kay. Email po ko. Sige, ako nalay palit. Maayo! Oh, unsay ato? Nagluto ko. Dawatan ni Mao. Oh. Sinigang na ma. Matud pa ni Dindin nga ganahan man kuno mo kaon si Papag sinigang. Maong gihatdan ta mo. Oh, salamat. Lami man ay magluto si Vanessa. Lami bitaw. Murapot siyag si Wilma. O siguro nga siya gipuli ni Dindin sa namatay niyang asawa. Kay magkamao man po di ay siyang manimpla. Wow, lamihan ni spaghetti oy. Nagspa ko kay ingon ng imong papa nga paborito ni mong spaghetti. Ako ni paborito. May kayo? Mura po kag si Mama Wilma na ko. Lami kayo mlutog. Ispag. Mao ba po yan? Gihat na din mong sinigang sila si mama o papa? Waman ko'y lingaw. Og sibuyat po at gilitoan ako og spaghetti. Mao dito nga ningon ako sa buyet nga nabusog ko no sa gluto nimo spaghetti. Wa gid ko masayop sa kung pagpili nimo Vanessa. Una nalag sa kakao kay maligo pa ko. Okay, sige. Pagdali-kali ko ha, kay magkuwat ko ha. I love you, Vanessa. Kadin. Gusto na kong makaanak na to. Sige. Ikaw at Vanessa. Adin. Ngano ka, Van? Sige. Sorry. Pagyan akong doon. Yan ako. Nahilo na. Di lang ko mag-araba-araba. Vanessa. Hi. Hi. Nasa ba Dindin? Wa para ba naabot? Kaya nga naman unta. May tuyo ka ni Dindin. Dili. Balik lang unyang gabi eh. No. Ikaw kung tuyo dilis Dindin. Boy, ikaw! Boy, ikaw! Sumbong mong papa doon! Sumbong ta mo! Den, pamatiaw na ko! Huwag ko mamakakyo ka. Pero nituo ko sa gisulti ka na ako sa kong anak. Nagpadayon ka dinig lalaki! Hawak pagin mo! Nakalitan ko! Huwag ka magdahom nga mo katoy. Bato na ako! Sus! Proud pa kayo ko nga ikaw ang puli ko sa akong asawa. Pero dunot ka! Pihasa ni mong manulti ah. Grabe! Kain man kagrabe ni mo nga dini pa yun sa akong panimay. Lips kag laing lalaki. Unang kita pag yun akong anak, ha? Niya ako? Grabe! Din. Ayaw pagilak. Kung madasa imong drama!
Vanessa? Van? Vanessa? Ha? Oh, yet. Ano mas mama Vanessa? Ha? Daham to siyang sinina. Ingon siya. Layo ko no siya na to. Unsa? Nga nang niaman ka. Balik na sa bahay, Van. Sorry kay ha kung nadapatan di ka. Wa man to na ko tuyo, ba? Sorry, Tindin. Wa kay salig na ako. Wa gani ka mamati sa akong rason na. Di na ta mag-diskutan na, we. Balik na sa bahay. Sige na. Dili na ko. Mas may pag mag-inusaran na lang ko. Bati kayo nang dili mo salig na ako ang tao nga akong hikok ma. Sakitan ko din. Sorry kay Van. Sige na. Balik na sa itong bahay. Tindin. Tinay lang. Yung pagharap-harap. Pagharap. Arumbaw ka ako. Arumbaw ko. Sa akong pagbalik sa kinabuhi ni Dindin, samot ang among kibati sa usag-usa. Kadasas namo, magharap-harap kit siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Milo. Ginaingon, di gyud maayo nga mutipon taog puyo sa bahay nga dunay babae. Nga kung makakita ka, maiknat permi imong kilay. Ay sigurado gyud nga sa pagsigi mong likay, ikaw di na makalihay. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimo nga mahikalimtan. Mao ba? Ato ka mag-stay sa bahay sa imong amigo sa syudad? O tay, alkansin ko kay pamiliti tay, inighuman og trabaho niya. Muli pa ko din sa ato sa probinsya tayo. O siya noon. Ang imong ipiliti inig off mo sa trabaho ay matigong pa nimo. Mao gyud tay, o mupahinungod sa kog gamay sa akong amigo tay. Kundi siya mudawat aw mas maayo. Unya, ang imong uyab nga si Tanya. Musugod ka to nga, magsiing ka dito sa syudad. Ako lang siyang sa pasabton tay god. Sige. Para raman sa amo aba nga makatigom ko kwarta para sa among kasal day, sa among kasal pohon. Sige, ano? Ma narbo ko magsurug stay in day. Nya ako siyang adtuon sa ilaron tay ha. Domingo man ron. Ting turjak man ron tay. Birahan ko lang ni ron og kadaghan tay. Sige. Anak na lang. Sige nanggod. Ito, jakal na nagmayo ang imong uyab eh. O tay. Tingba na lang ang long. Long ni siya. Tingbo na ko tanan tay Lunes hangtod sa Sabado kanya. Master di mo ana. Na master na gini mo tay no. Master dili master. Anda di de. Master mo. Sige tay. Nya anan lang tay ha. Kondisyon sa ko karon tay kay bag-o kong kaon og kuan tay ba? Kanang larang tay. Nya burakan ko tug akong uyab tay. Okay. Mayo kayo to siya tay kay siya rong usa sa ilang bayron tay. Ha? Nya adto na ko tay ha. Okay. Kung magkingangan kagkabang, ina lang ko. Ha? Bayan. Tay oy. Sige lang tayo, doon ako tay. Uy. Tingin na din ako bago kang hiko. Kalamian na. Lamig ka na inahaman. Tulibi, kalamian na kayo. Ingatan niyo mong dapaan. Kanipay mo tang. Kini. Ay, kalamian niyo. Hininayon na ako. Miss, nasa pagdadong sa pagdadong ko ni. Kapuy, ay, laluyagin ko na limar gid karaw na itong nakuha na Basta ko ang kapuya, maluyapot ko. Akong bag-ang maraman nagipamaulag maayo, Ha? Awa. Kanigangan ako sa kong baba. Mara magngul-ngul. Mara magnaglockjaw. Ani. Grabing pamaol. 5 ka-round ko dang atong nakuha. Mga 5 ka-round sad kong naglolipap sa imo, ha? Ako saday, ang akong dila nangapdos man Sige, kandos mo. Asa daw? Nauna. Lamurig na hilis. Yan na para gudong. Milagro lagi.
Nakalima ka round lagi karon. Ah, Kasagaran, tagduha raman jud ka round ang imong mahimo sa sex. Uy, nato. Ako anday, mabito tong ingong ko ganyan rin nga. Lunis, padung sa bado. Uwa pa dito na ako masulti day no kay kuan mo guday mag-stay na magkuugma sa akong trabaho dito syudad day. Ug kada Domingo na lang gyud ko mauli dinhi sa ato aday. Kay kas mo kay pliti day. Unsa? Nga sa ato pa? Lunis hangtod sa Sabado di ay nga dil ko makatilaw ining imong murag karaang piso? Umaw to git tingog na ko day. Ayan, uy. Sige na lang, uy. Okay na dong. Para makatigom po kwarta para sa atong kasal. Mauna. Kada Domingo lang kumukaon sa imong pisong kiraan. Okay na ko ano, uy. Tingpon lang unya nato ha, kada Domingo. Sige. Mao ba, bay Puldo? Nisugot ang imong asawa nga adto ko istar sa inyong bay? Okay, huwag kasi yung balibat. Andit someday sugot. Ay, salamat taon bay. Lunes hantod sa Biyernes ko bay. Matuog sa inyo. Kaya inig Sabado sa hapon, iniguman na to sweldo, laos na maguguli sa among probinsya bay. Problema na ikaw. Ay, sa doon nga. Doon nila yung tao sa puyo sa mo ba? Sagdila bay. Ikaw ba dito? Sige lang, kay kung makasalon niya mi sa akong uyabay ba, dalo na lang nako siya din sa syudad. Ug anhin mi mangita og among kaabangan bay. Layo na kay itong among probinsya maguli-uli ako eh. Dugay pa kay ta makaturja ka na. Hilig na kag turja bay. Ako di kay ko hilig ka na bay. Ha? Lagi sa kabuan murag alang makakuha tag turja ko kadua sa ko asawa. Uy, sige bagulbol ina ko asawa kay ganahan mo ta siya sa usa kadlaw kadua mi. Uy. Ay balibari mo asawa bay kung ganahan siya. Ganahan siya makikturjak nimo ba? Basing magambit unya ng imong asawa bay. Hello. Bida sa nang storyahan, di na may tabo ba eh. Kaya abi mo, in love kinanako ako sa awa mo. Ang ginanguyab na ko sa una. Di mo na ko ginanguyab na niya. Siya mo ginanguyab na ko. Katang-katangan ko sa dahanan na. Uba? Busali, di may tabo mga bit na eh. Di dyan ko matuo ba eh. Bay Puldo. Mariri imong amigo, Dong Puldo? O, day, si Wainilo. Wainilo, ako sa awa ba eh, Miray. Hi. Mayong hapon, Demiray. Salamat nga misugot ka nga ani ko mo star sa inyo, ha? Ay, okay ra, oy. Okay ra, cute. Matsuglawas. Huwag ang iyang atupangan kapag kalbaan na, eh. Klaro kayong dako. Dong Puldo, sige dong ha. Ikaw na'y bahala niya. Dada siya nga to sa bakante nga kwarto, dong. Tara ba? Dado di ka to bakante kwarto nga. Nay buslot, nay lungag-lungag. Paralilianan. Sige, tara ba? Ganahan ka? Nasa di mo. Kagwapa sa asawa ni Bay Puldo eh. Lindot kay glawas da. Huwag nagsigiro siya tutok sa kong atubangan. Lami ang judjero ni Bay Hana eh. Lakaw sa ko kadali de ha, patupi ko. Si Baynilo, asa man? Nas banyo dong, naligo. Oo ba? Sige, turo. Bantay na nilo. Hiling rin ng jirjir. Balik na ko. Sige, amping. Hala, si Nilo. Ikaw sa banyo kika nga naligo. Hala, na-brief ra. Kung sa to pa nga siyang brief. Klaro kaayo ang dako nga bunal ini tawhana. Ay, may kiwa din akong pana. Gusto kong mutila og sakit. Way ayo ni Spoldo ay kamay. Tagsap kay mo chirchir. Sudlon ko si Nilo siya kwarto magdali ko. Ay, unsay, huy! Lo, Demiray! Ngayon may suba ka sa kwarto na ko. Uy, wara ba ko'y brief day? Kaya, Tapos kiko na ng imo. Iyay. Nya, taas pa niya, dako. Ay, lag doon. Ay, Nilo. Gipangita man ni mo. Gipangita. Miray. Ibunggi. Kalami. Agay, gamay sumba. Ihinay pa si matukan ka. Kalami. Dali. Manghigda ta, Miray. Dali. Kalami. Kani ko nang ako abi Devi. Kana. Kini. Ni. Okay na? Ha? Pay mo to na. Kini.
Okay. Sakit. Sakit pero lamig. Sorry. Lamig. Mas. Uyuan ka ni Miray? Oo. Oh. O gisultihan ko sa akong pagumangkon nga nagsigim og jirjir. Bogi nga akong pagumangkon ha. Kay basig pasakpan mo sa iyang bana. Tilig mapatyan mo duha. Layas lang sa ilang primay. Layas kita. Pangitag laing kaistaran mo. Oo, nay. Siguro Pagliyan ako sa ila. Sige. Biya na yun. Nagduda ra ba si Poldo nga may relasyon mo? Biya na dayon sa ilang primay. Karon gyud na yun ha, Nilo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mayet, ginaingon, nga taydoron ka sa tao nga imong gimahal, pero masakit nga gibiyaan ka, kay siya gipulan na. Kinahitabo son kinapuy nga di na ko mahimo, may kalimtan. Hey, Mayet. Taas mang linya nga nagwa tag PSA, uy. Mamaulit na lang ta. Gino, agwanta lang good. Kapoy na balik-balik, uy. Sus. May magmawag tang ning building ng PSA. Mamag lang gud ta. Kapoy na kong barog dire. Nga naman kapoy. Kalalaki ni mong dako, gikapuyan ka. Umanggi ka kapuya diring babae ko. Uhaw pagit ka ayo. Magwanta ka. Ikaw lang. Muli ko. Sige na lang, uy. Mamaulit na lang ta. Wan lang unta ni mo dad as Gino. Mas maayo magudod tatuan ko nga kaming duhang magkuwas sa mong live birth. Dito sa PSA ba? Ingon man, sinumar. Oy, klaruhan as Gino, Mayet ha. Basig wa siya gusto nga mapakasal nimo. Napugos lang siya. Uncle? Mas maayo na klaruhan siya. Kaysa magbasol ka ng unyas kalayan. Yan ka man, Jen. Sige, padawag si Bayet eh. Da, pasigdai siya pa eh. Si Pasagdan, nag-away mo? Wa man. Maglayang makagtinagda niya. Walang ko sa mood pa. Oh, pagkasan ka mo? Oo, pero di ko ganahan. Ha? Kusa? Di po gustong mahigtan sa liog pa. Kurbida. Gino, sultihin yan as Mayet. Ayaw pala uma ang babae kay pati ng pasaligan ni mo ng babae. Unsa ko niya? Sultihin siya! Siya may gusto nga makasal mi pa. Gino, ang kasal, dili kay sa usara ang nakauyon. Ang ay sabutan na ninyong duha, kay kamong duha magtipon. Sulti, tinuod si Mayet ha. Ayaw siyang palaumang. Kung diri pa ka na ko, di na ko kinahanglan nga pakaslan. Giselle? Lagi, maugid na Chino. Kasal? For me, papel ragid na. Oh, noon, sakto kay Giselle. Praktikal na talang panahon na, uy. Mahimo ko magtipon nga way kasal-kasal ko, Sus, abot anak ubang mga babae. Gusto kita ng kasal para ingnon nga misis na sila. Kapoy, iyo, pero gamba. Sakto ka, Giselle. Practical yun ning imo, wala. Okay naman gani ko, bisag minyo na ka, Gino. Kabiton ko nimo. Sobra mo ka-practical, Giselle na. True ba yan ko, Gino? Kung madayon ang imong pagpakasal ni Mayet ba, di man iha, niyara ko sa tabi-tabi ha. Naghuwat ka imo kong kabliton. Ay, kabiton. Okay? Ama, magang babayhan na ka. Nga nang karon ka lang nagpakita na ko, Chino. Nabisi ko, Mayet. Saan sa? Mahimo ba, Mayet? Ayaw ko sige pangutana. O nga rin di naman lang ko ni mo tubagon. Kapoy! O ba ganit naman minyo, dagan ang kagbangutana diha. Mura ba yun di na ko gusto. Nga bisag unsang orasa, pwede kang mangutanan ako. Diin ko. Kinsay akong kauban, etc. Sultihin na lang ko. Kung padayon pa ba natong atong kasal? Unsa tong Mayet? Klaro man kaayo. Kung kay gustong makasal ta. Sakto nga akong pagkumangkon, Gino. Manang prangkahan talaga, no? Uya, prangkahin sa nis, Mayet. Nga dili ka pa anda magpakasal niya. Saman? Tito. Parehas ng laki, Gino. Nabasa na ko sa imong sinultihan, Nga sa imong mga lihok nga kang Mayet. Ayaw siya pasakiti do, ha?
Kay kung pailakon nimo ang akong pag-umangkon, kita'y magsula. Gihadlok ko nimo tito. Wa! Uncle, gusto na mo, ana. Ay mo paglalis. Chino, sa tubangan sa kong uncle. Sulti. Magpakasal ka na ako o dili? Tubaga ang pangutana ni Mayet, Gino. Tubaga siya! Asa ta, Jean? Ay, sa kaysa. Unya na pangutana. Okay. Dargabay! Happy ba ya kay ko? Happy kay ko. Yang gitawagan ko din mo sa kong cellphone. Gusto kang malingaw? Sure! Ikaw gusto kang malingaw? Lingawan ka ka. Ay kabala ka. Carry kay na ako. Milakaw ra ba si Jano manay? Mayet! Lakaw di ay? Ay, sabot mo? O, tito. Sa kaya matug taxi. Mao ba, tito? Tawagi ko na siyang cellphone. Sige, tito. Di na lang ko matukay. Oo, sige, dahil Mayet. Pastilan kining anak ka. Huwag klaro. Unsa kay resulta ni sabot nila Mayet yung magpakasal? Madayon o dili? Pulpida, ako'y naluoy Mayet. Gusto kang malingawan niyo. Mas malingkit ka na ako. Gino ka na ko. Malgid sil. Dahil ang mga lalaki ingon-ingon. Anak ka. Moingon gid sila nga nagtawa sila sa akong performance. Oh, shit. Shit. Dali asang malipat sa mga mata. Uy. Padayon mo gibuhat isin. Makita ko na si Chino. Baka tilawgi siya niya akong kumo. Kaya, uncle. Giinan ko na tutungan na. Nga dili ka na pailakon. Buksa, ayaw na pakasal niya, Mayet. Magpakasal ta, Mayet. Ayaw pugsan imong kaugalingon, Gino. Magpakasal ta. Di ba, mama na imong gusto? Kasta na day ka, Ugma. Oo. So, kabit na lang ko ini. Gaga. Mama ka na imong gusto? Oo, pero sabi na lang. Sabi na lang ang kapit ako taman. We, nag-uol ko no ka? Wa, uy. Wag isa kung bukabularyo ang mag-uol, uy. Ol! Sino? Tito? Kinsa ni babayana? Amiga rin ako, Tito. Amiga? Ganong gisabak man nimo? Angkol. Buang katawa na ka, ha? Kastro na kamuugmas Mayet. Punya mo ni ako nakita! Ay! Kaya na akong batak! Agay! Nahug ko! Magisabang Gino, agay! Habi kay ko, Gino, nakasal na ta. Ikaw rin nalipay. Unsa to imong gisulti? Wa, matug na ta. Matug? O nang gabi sa tong kasal, matug ta? So may imong gusto nga atong buhaton. Mugin mo tag baby. Pool. Unsay? Pool kang ika-sex. Kay di ka makamaumubaws. Magpatara ka lang. Gino? Naubos ko ni Gino, uncle. Buang itawa na. Di dayon yung pakasal nimo nga may babae siyang gisabak-sabak. Unsaan ko? Traidor ng bana nimo, Mayet. Traidor! Kung gisakitan ka sa akong gibuhat, aw magbuwag ta. Gino? Wa kay lami. Wa kay performance level sa sex. Gipulaan ako nimo. Mas may pang magbuwag na ng tamayet. Magbuwag tamayet! Papamikas lang ni Gino. Traidoran ako niya.
Upakasal siya na ako, pisan pa man siyang pagka-traitor. Gisakitan ko, pero masakit yun kaayong ang ibati. Diyang nakigbuwag siya na ako, ug kung gibiyaan. Gipulan ko na siya na ako, ug performance level 6. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sammy. Ginaingon, dili gid ay maayo sa usa ka bana nga kung makakita og away ang iyang asawa, moapil kini og mulaban sa asawa. Kay musamot lang ang problema. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi na dili nako mahimong mahikalimtan. Naduga mas tisya nga nagpalit og luto daan nga sudan. Kuton ng kudak. Kanihan ako nakasukad og kanon. Sudan likuang ini. Bay, sabi! Uy! Bay! Si Imo asawa, bay! Si ba doon masinggit sa gawas? Ang akong asawa. Bay, sabi! Ay, imo asawa! Bay Badong! Ngano bay? Ngano nga akong asawa bay? Ha? Nagbugdo! Ato na yun! Nagbugdo sila sa date! Unsa? Uy! Nagbugno ko sila si Tisya og Nadit. Ngano mo sa naghanga nag-away ng duha? Klaro kayo. Si Nadit na ang nag-una-una. Og pangaway siyang asawa. Animal gining mabihana uy. Karang nagkuptay ko ni kamot mo. Piluahon ko ni wala pa. Usta na! Usta! Salamat kang dunay nakauwa nga to. Kaya kung pa, baligin ang bukton mo. Hoy! Hoy! Kamu ba? Noong sal mo? Naghinanaw lang mo. Huwag mo makauwang ining duha nga nagbugno. Amo man nag-iuwang ko, rawa man gipatoo. Kakapo sa siguwang, masamdan niya, me. Ikaw ba, Nadit? Klaro kayo nga ikay nag-una-una. O pangaway siyang kasawa. Unsa ka man taon, oy? Ingo manghilabtan kong asawa nga. Huwag man namang hilabot ni mo. Yaway, buang! Kudnahan sa kanang asawa ni mo na. Nalapad, managnaw. Unyag lapad, di gwapa. Ikaw, cute, na dagway ni mo ay muna kag iro nga nagsampaag pangitag laki nga mo jerjer ni mo. Kay wa man siya mo pulit ni mo, kay piyanga ka man kay ilong. Sakto na, day. Tana, day, Tisya. Ulit na ta. Ayaw na pagtubay anang Anadit. Panadong, leche. Tara, day. Kasakit ka sa kong bukton. Uy, nga gibilwa. Kasakit. Agay. Ikaw ba? Sige kang pangaway tao ng asawang Sami. Oy! Wala kay behebo, anak. Kaya na naman taon na may Sami taon. Sa? Busa! Kung ako pa ikaw, nananay bana ba? Nananang bana niya nga si Bay Sami, sige kang pangaway. Ako pa ikaw, no? Ako lisugta. Ibog kay kunimo. Di, Col! Apyugo ni mo glawas, Usa ka atake ni mo, patay naman ka. Hala, Oh. Ganun ka piyong ng taon. Pida patak ka magsulti na din. Mo ba, day, Tisya? Uy, dong. Mogi ako naabta nga nagsinggit-singgit na siya dito sa tindahan ni Marie nga ako kuno, di na kuno ko virgin nga imong gipangasawa, kay daghan kuno ko glaki nga ni Jerjer nako. Sawa pa ko nimo pangasawa, di ba litsi kayo? Wa na lang unta nimo tubaye, day. Ipalagot lang ka na niya. Di man sa kaangay nga mabalaka. Kay di man pud na tinuod nga bulang na ka nga akong giturjak human sa tong kasal. Virgin man ka nga akong nakuha gud. Paot man gining ako dihang na virgin nan teka. Na, mugara nag-imo lang ng ipalapos sa tikas dunggan ng imong madungog nga pagdaot niya nako eh. Basta, muusap pa kina siya, bugnuon ko ginag-usab, piangan ko ginang animal dako. Unsa bay? Mao na. Ibog man taon kinasnadit ko taon ni mo. Ako nang giging na nga. Doon na kay asawa, pero ibog yun kahit taon ni mo. Eh, mao na, lagot bang taon na. Mao ang awayon gina niya ang imong asawa. Lagot kaya siya may sige imong asawa, may imong gipag-asawa. Mao na ya, kita tingali mo asawa. Tisya bay? Oh, Tisya. Oh, mao na. Suya kaya siya Tisya. Wa man guguni ka gusto niya bay? Maong wag ko manguyab ni Nadit ba? Ay lang anang pagguwa gusto unsa pa gusto pagkagawa. Ako pa ikaw. Jijira na. Takom ba na? Jijira na ko usabay. Bay badung. Morgi, akong ika panghambog bay og jirjiron mo kausa hilom na sa Nadit. Tilawa na si mo, di ba? Kanang piso mo karaan nga murag 5 karaan sa una. Asos. Ay, di lang ko bay. Di lang ko bay. Sos. Mahal ako si Tisya. Musa di ko makahimo sa pagtila og laing babay. Si Tisya ray akong anaon kay asawa ko siya bay.
Si Tisya lang bay balong. Bay sabi! Saon ko man lang babayana, uy, aron iya na uhunungan. Mo ginanabati mo dito sa gawas diyo, ha? Ay, o lagi. Nagsinggi-singgit na dito nga si Tisya kuno, kawatan. Akong gibadlong o gihulga na ko nga ikiha. Kay mahog mo nagutag akong pagkumangkon taon si Tisya kay imo guna siyang asawa. Pag umangkon guna ka nako, sami. Unya tiyo, unsay ang reaction pag hulga nimo nga ikiha mo siya, ha? Ay, wag yung mahadlok ay. Ug ako no igyatubang. Giingnan ko nga ako. Pisot ko no. Kambuang ang bayanap. Pisot ko no ko. Ay, biya na lang ko eh. Paitan ng pisot eh. Wa na lang ko mamutubay yung taon kay mapisot ah. Eh, tinuod man siya nga pisot ko. Makalagot yung mabayhana da. Huwag yung minaw ay. At tuon ko siya. Ulag tahon ko ning animal. Aron lungan na niya og daot ang akong asawa. Kana sige dong, adto si Nadet kulataha siya dong. Hain ka! Pat yung tikas kulata ni Malak, ha? Bahalag magpriso ko! Nga ako'y misuong din og mikulatan ni mo! Dala ko si magluyo dong sami. Wakay sapot bisan gamay. Ang imong boobs, utog pa kayo. Utog mo lang. Sige, patsa ko dong. Pati tayo. Ang imong ubos cute pa kayo. Pikot pa kayong baba. Walang. Virgin pa ko ni. Ano sa mong kay? Sige, tutok niya. Sige na. Patsa dayon ko. Mapatay ka man ka na ko. Day. Lara o. Midool na ko ni mo. Misikit na ko ni mo. Patya dayon. Patya na ba? Pani mo eh. Klaro kay ka nga bagkong kaligo. Sige, manghigda ta. Uli dayo. Bisan dili ka guwapa. Bugduhan ang imo. Kalamian na virgin pa ba ako? Ikaw yun unang makuha, ani. Alipia, buon ko ni imong premi. Pagsakit. Yakan ko ni Diretso. Pansat mo try na ng kilang video, ke? Ini. Ano, Det? Singal pa tayo. Sabi. Alibin, di na nili na magwanta. Kayo. Ako. Ningit mo. Teba. Ay! Kay sami hinay-hinay lang. Uy, sami gay. Ay, pasakit tayo din eh. Kaya pinakong palami ay. May nahitabo gyud na mo inadet atong higayuna. Og virgin gyud siya nga akong nakuha. Human sa nahitabo, wa na niya awaya ang akong asawa. Ug mahot to magsuners no ato ang Palmain Drama Compilation Part 117 ug hinaot nga nalingaw mo sa ato mga drama magsuners no. Karon magpadayon na puta sa ato ang mga drama, mga ginahinay na putag edit no. Parang dili jud mo mabitin sa ato mga drama no nga gina-upload no. Ato i-shout out katong tanan ka comment sa ato Ato i-shout out si Dilsam99. Ganahan kay ko ni Dilsam99 kay permi jud ni ka comment sa ato o dili sa ni mo skip sa ato mga ads no. Shout out ni mo dia Dilsam99. Si Mirna Urban, shout out dia. Si Arlene Berlin, shout out. Shout out po na ko si Oscar Abedog. Si Ma'am Balbina Tapalis, shout out po ni mo dia, ma'am. Si Marlon Royo, shout out ni mo dia, Marlon Royo. Dia sa Biabas, no? Shout out mo dia. Si Virgilio Balanay, shout out po dia sa Surigao Sur. Si Dayan Baler, shout out po. Si Catherine Sulip, shout out. Shout out po na ko si Ram Rico. Na pirmini nga paminaw no. Shout out mo dia Ramrico, si Gina Carmen, shout out, si Cathy Bando, shout out po dia. Shout out po na ko si Alpino Sina, si Brian Ortigal, si Hilin Basil, si Ma'am Crislin Tapaw, shout out po nimo dia ma'am. Ug sa imo ang pamilya na karon sa Cagayan de Oro City, ug sa imo ang uyab dia sa Dubai Malik Kumar. Shout out po dia sa imong hinigugma no.
Si Crystal Leo, shout out po dia. Si Nila Dayano, shout out. Si Bobby Karel, shout out dia. Shout out po na ko si Lucy Silma. Si Ruby Boy, shout out po na ko dia, Ruby Boy. Ug sa imong amigo dia nga si Monsing, no? Nga uyab sila ni Hilda, no? Shout out niyo dia, Ruby Boy. Ug sa imong hinigugma nga si Chari, shout out dia, Ruby Boy, no? Shout out po ni Mario Libre. Si Susit Palmero, shout out. Si Arnold Bornal, shout out. Si Alma Byron, shout out. Si Laila Sidad, shout out. Shout out po na ko si Wait Lidra, Garis Sampud. Kung mga ito makasinas, no, tanang ka-comment sa ito, atong di-shout out. Atong gibasa karon sa ito ang part 117. O atang-atangin na po mga kasinas, atang sunod nga upload na po, no, ato ang part 118. Atang-atangin na po mga kasinas para ma-upload na po na ito, no. Ginahinay na po tag-edit para dili na po mo mabitin mga listeners, no. Sundan po nato dayon. Pag makaabot na siya 1 hour, ato na po i-upload, no, mga listeners, no. O ako itong pasalamatan, no, katong tanan nga comment sa ko, salamat din kayo sa inyo, nga isa dyan nga na-appeal sa atong pag-vlog, no. O gusto mo na ko, salamat din kayo sa inyo, mga tanan nga comment, no, mo dyan nabasa na to sa atong pag-intro vlog. O tanan po na ko mga listeners, salamat din kayo sa inyo, nga sa inyong pirming paminaw o pagsunod sa atong mga drama. O gusto mo na ko mga listeners, daghan din kayo salamat sa inyo.